Buhiin ako ninyo. Kinsa man ka? Boss! Boss? Lo, Hello. Naa kay misyon karon. Naay hostage nga taw luwasak ining tawhana. pila man. Kabalo na ka. Nasa briefcase ang kwarta. Sige, ako'y bahala. Walay problema. Buhiin ako ninyo. Mauna! Kaya nga nung gisibat ni mo ang droga! May pagtuwas na to ni boss. Kaya wala naman niyo. Ako na bahala ni boss! Time pa! Manong pula makagabel! Nasobraan ganina boss. Mauna! Kay kung mambabae ta, ibutang sa lugar! Boss, salvage siya ni. Sige! Patindog ka! Kay patilaon na to! Sige boss! Asang droga! Ako kabalubos. Huwag ka balo! Butrakes! Dili mi undang pokpok ni mo! Kung dili ka mo tugag tinuod! Ako bali mo! Kinsa man ka? Boss! Boss? Nice one. Kompleto.